Hi guys, good morning. Ngayon guys ay magpangas nami kay naksak ng lakaw daw. At tumi sa payag ni Lilin kay manlasik daw mi dito. Magpaipo sila dito guys. Unsa ni? Amin dapat magpalit. Dito lari kuan, purol. Ami lagi day. Amin mi dali magpalit. Alas 10. Maybe pa man. Ato daw mi sa ilang payag guys. Maigot ha? Maigot ha? Ay, ako dala, di ako ilibit. Di ba si magpalo? Palo. Ang palo ng motor. Palo niya? Ikaw din, nawiri din. Palo, gindog mo ulit ka. Nawiri din nanay. Ang kanang sa tangki. Kana. Ay, hindi yan malaglag. Dagham ka niya. Mga heavy equipment. Sira na akong bagya kay narabada na kuan ay noy. Narabada na kuan insekto. Insekto. Atagi ka bangasan? Pili ang mga ganan guys. Abot na mi guys. Namay mo papa to sa padong oh. Kapoy igaturo to. Agoy di ay. Mamang gani iya. Bilin na nini mo. Kuan pa sila Lilin guys, balikan pa sila. Unsa nay? Lighter gibilin. Maglungag day mi guys, nanay. Bugas ani. Kami among lungagan. Hugasan na din nidaan guys. Kuha na ito ng suka. Ata maglungag noy. Luto dito bihon guys. May bihon sa Lilin at saka bihon. Pansit ay ramen. Itong lutoon karon. Namang kung gilakaw guys na sililin nga kuyog sa banlag nang magbaklay na lang niya ni Mimi paingon dito. Mabaklay raman siya paingon dito guys sa amo guys. Daghang kay tubig diri guys oh. Kaon bintoy balot guys. Kaon lugar na? Oh, gamay kayo. Dami siya. Ha? Dami siya. Nanay piso na nay? Yung gamay. Kuha na siya guys, balot sa Bisaya. De, tryan na nato ni de. Guys, nakabot na tadi ni sa ilang banlag ni Lilin. So, naglungag man si Riri og balot. Na itong balot guys. Oh. Nagsulog na si Binto din, nagkaon siya. Kaon tagbalot guys. Wala pusa ay wala gi. Yang inayan kay biyaan guro ni or wala ba ni pusa. Pero dili pa kay siya. Dili pa kay dako ang pao. Mga anta guys. Asam ng suka.
Busog na ta guys. Kano tagbalot. Dali na ka magluan. Aman tubig na gamiton. Pilam ni katakos ng bugas. Ah, lapit ka kuha. Ha? Katong mineral? Nanguli ng mga ipo guys. Naipaan man na ipadala ni Lilin. Ada ni Noy. Kaning mineral nga nay. Wilkins? Ha? Kaning ding tubig dani nga pundo. Lubog siya guys. Dahil takwa sa ko ano. Itong isabaw. Saan ang kilasan? Uy, dagan lagi kayo ni Noy. Oh. Pila ni ka baso? 8. Basta daghan guys kay ako kamuton pagsukod daron. Sure nga ma luto. Dili sure nga mahigit. Mana dia manilong ah? Hindi mo sigo dito sa kwan? Oh. Hindi mabaho din. Hindi mo ito ubos. Lagi, di na ka magdungog dito. Nanawang sabaw na yun. Oral ko nakita kos. Sige. Eh? Dili to bonay. Dili. Kapti na eh. Muna ito ang bulag. Kang kuyar ba na later? Atak lo na noy. Dito pa. Salbahis gyud. Kawatan dahil sila dani. Upat pagid ka buok na yan. Yan normal. Puro ka buok. Ito linggoy. Isa lang. Ito yung linggoy. Ama dapat banlag norman day. Ito lang yung linggoy. Hmm. Nagot siya agot. Wala siya nagbalik-balik ko na kayo. Gabi na lugar? Oo, gabi. Jesus, mao. Hindi mo ko sa hapon mo ko na ulit yung Ang kato lugar din ni gabi lugar to gibirahan din eh. Abri ba na di bagilak na nimo? Pero agi mo lang. Basta lugar siya nag-agi pa. Kakaon mi sa balot guys, gikawat din inahan nato di ay. Dala ako kaglan di ano na budaw. Hani? So, ay sandal nga nabili no. Napa ginabilin di ay? Dali. Pambabae lagi na. Ala, sino to sa nikay. Laki lo kana sutan eh. Yung sige nga adto ana pitan dar kada buros kay ako na picture. Picturean i-post kung kinsa ni tagiya. Ako ko dito niya. Kasayang ba kay dadto di magani agihaw ang tagiya kawato naman noon. Ipat kinugulo nga mo lang. Gibigla lugar to re. Ha? Gibigla pagkawat. Murang adlaw. Dili ko sa kon dia. Adto nangadto rin mo po dayon kami. Dili sapon. Muntag ko dinhi. Gikaw ra dadto gibantayan ba? Ako gabi ati nila to gabi man. Una to dito nila ni padulo. Ha. Paginsayon pa man. Kaon na mo ni Bintoy ang balot nga gilukang ni Rire. Ganto lusin ako mo. Ikaw na lang ba? Mao. Pila na mo kaon ay duwa? Ha? Duwa mo kaon? Ako.
Naglumlum di ko ng manok ni Rere upat ka buko niya ikawat lang ng gabi sa Domingo. Gini guys ang mga tao bitaw. Diya sakay sa panahon. Matiyo nila nga walay tao dani nagkatulog. Huwag nagpuyo. Ayun sayon. Pero ang itlog wala gidala. Napaisabok na bilin. Wan daw ni siya kanang double yolk. Dua ka bukbuakaw. Sayang kayo. Upat kabukin na yan. Maray! Ano yung pan? Ito ni panggawas ang aglutuon guys. Hala, wala na rin isda, Daynoy. Ha? Isda? Isda daw, Will. Wala na ni. Dalhan na nila. May lang dito na malimtan. Mawala kahoy. Uy, kahoy. Kasa ilalom sa kakahoyan niya. Uy, kahoy. Nada ni taga, no? Hagoy na, unsa day ka? Luto na, wala pa may uwin. Ha? Pritohon. Pritohon na to ng pansit, ah. Nabiyaan pagid ang kuwan, guys. Sandal sa nagkawat. Huwag babae. Pambabae man. Dini lapita, kargadog kawatan. Pambabae. Kawatan sila. Upat kabuok manok. Upat kabuok manok kikawat nila. Ato na hinloan guys kaya itong ipaksiyo na pais. Kuan leng. Silikot leng. Pangwa silikot leng. Mananaog hinlo guys. Ito na ng isang at. Kaya niya ito na lutoon na hanggang pansit. Ato sa nang tabunan sa silipin guys. Kaya nadagan langaw. Kaya ang pansit may ako na luto. Ito na hugasan. Guys, nakaluto na ta sa atong pansit nga sinabaw. Pero wala pa ta nakaluto sa kuan. Papanalutong lauya guys. Naglauya mig bakbak. Hanilig sililin guys. Kay daghan kayo pa sagbot palit sa hangin. Ay laya. Iha pa sa kuan, birthday ninyo ugma sa 27 na wala noon. Alang nga dionhan man. Sus daghan na kay tuya ba? Pat kabuok. Ihawon pa sa dito. Gikat na may hawag kawata kay. Nagumman man. Lagi da. Diberon kay kawat. Muna lang lugar ni tulo na bilin. Mao na lang. Ay, upat. Tulo kay na yan. Isa ka bayong. Paksiw ta guys. Dili, pagpamiso na nadadol lang dito sa ubos. Kalon sa pabor naman kayo pagkawat kay kani gilutong daan ata. Pangaon na sila guys. Mangaon na dito. Binla na to sila daan guys kay mahinaykan nya namo ni ana. Grabe siya na mahinaykan eh. Ganito naman. Uban tag dito sa ubang ko ni mga kapa. Mao Kaon gid ganing yang tuyo nga kanaan. Uban kay ikaw man mo'y magsakay sa kuan. Dali. Aguman dahil siya kay sakay. Una may bakit tong ulana da sa dagat da. Balik ka na. Hirap di kami ni Garit. Damay na lang ko ni Garit. Ano itong tuklog sa atin? Wata kayo lang. Ano lang sa Garit.
Para na balik rin kayo. Ya, plato me. Saan rata? Nara ka diha, nara ko dini. Kinsa ba? Apuhan ko na nato. Wait lang. Ayan, dito ra ka. Ulang mo plato. Dito ra ka. Ulang ma? Ano ko tara na? Namugdaw mga kitang ko. Dito ra ka. Sige na ni. Dala ka si Tony. Dala ko din. Sila na ilang kabuk ni pa. 5 years old. Pabunot niya kanang laon ko. Duwa kay. Sibog dito kor kay abay ko na siya nako kor. Hindi ko na siya kabusog busog abay. Kung bata rin. Siya ba? Abay na ni. Ano mga? Jan. Bata. Ikaw may ayaw pag init ko. Hindi angay. Ano sila? Mura ko si Garit. Kaya lang ka ni Garit ya? Gani na. Ha? Wala na mo yan. Kabalo sa bata. Ito. Ano si mama? So, init. Kaya ni mama dili kay gibapag. Ang sa'yo mo panset? Mahayang ka na mo. Panset mo? Wala ako ma. Ang sa'yo mo? Ang tagal. Paniod to. Pansit dahil may ikaw pansit mo? Sa rin sa... Ano yung kang balot kay yan? Hindi pa kayo dako isa. Dako na nay. Dako na pero matawag niya ba lang? Balot puti. Matawag niya ba niya? Nakatong ko ano, itong na tayo. Yun kung kaya. Balot bagay on balot puti. Dapat mo sa kabuok. Pwede ko. Dapat yung mga. Alam ko ba? Daw sila. Wala ko. Tuloy. Ano na mi? Kumito sa ubos, kadaghan ka. Kataka ng itlog. Mita mo? Apan lapas sige ako ng itlog. Basta lagi agan hala sa inyong balay. Ino na. Bagay ang ganun nga may baga na naman. Bilhin na siya bilhin. Yo. Wala ko na. Hindi ka karateho ni sayat. Kuha ng gilid mo na gabi ila. Ano yung magkagabi ila kuhaan mo ilo. Pangawag na ba na sama ko? Nga, kasama ka nga. Huwag yung gabi eh. Kahit ng gabi yung galit. Doon ka ba yung anak? Ang ilo mo ka mo siya, man's best friend. Kung ano ba? Ba ron rin ang pangalan niya? Nalilin mo yung Bot man mo nga mamay ako. Imo ba rin na ilo? Sabi na ko dyan. Sila mga nakumpos-kumpos ka. Dili bitaw na ako pero kay ingon man siya nga maunsay ipangalan danhi. Sila doon ko ganda nagbungad. Diin ko nga unsay ngalan sa tagiya, Ronilin man di ran. Hilin ko rin, Ranlin man. Mura yan. Ranlin ulit. Ranlin. Baka maglibugan na mo imong hula. Ranlin lang yung pagkuha. Hmm? Lingling? Lingling. Lingling ang buwan. Babae ba na? Ang lilin man. Bawal eh. Basi magsilos mo. Basi magsilos mo. Ang inyong gingalan ba na lilin? Magsilos mo. Kalitaan mo na nag-subject. Hariha ba gingalan? Kailangan ko yun. Oo, sige. Tinamog na akong agtang mo.
Ano sabot ko? Lugan manok ito ko. Di pa ano, manok lang yay. Hapit ko yung nahorot ang piso. Ang baboy gid ka ba? Ito na anak mag ko. Ang iwang ba? Rot na ganito bro. Ito kapag nabilin. Dagan na nagkiyati sa ito. Rot lagi. Sabaw ko na. Pero to. Wala pa ng bani. Pero wala ang kutina. Rot ang manok ang ito. Hindi mo daan gaga. Mga pinintay. Pasok ko sa dulang manok. Kaya na ko nakabantay pag last na niya kaon. Di mo ka lugan nga mga dito ng kanto. Na, iyo ka suko. Sabay niya kay bak kayo. Pero, Bangga niya. Di, nakaawa. Lugan. Ano kayo? doon sa ano? Apa sa desi imboril kawasan? Bukan. Norman lagi. Render. Lagi Korean ya render. Ang iya lagi dito ya ba ko ang dito sa tangkal. Tulong di amin, balay tulong di dahil. Naga nila expert ila predo nga puro tenang kumuyan. Bakit gaan sa tagyo ng sinilas, nag-post. Ako na ba ito video? Ano ba nga ang kung ganing lugar lang niyo? Malapit na ako ulit. Pero di na kasulod. Sa sulod, di na ko ha. Dia manggoda, natubang oh. Pag ina sa bali-bali. Dili na ba kasi nila? Ito yan kaya bilin kaya yung kaso mag-yung charges mo pertigdagan. Right, good. Kuan dito. Di naman tunga sa imborda ka dito lang niya baboy. Ano kung ingon ko siya ganun din. Ano ko parang naman nakasa. Kagasulan mo na yung una-una sa ibalhin niya yung tangkay baboy yung boss. Kagasulan sa kong tinguan. Maram yung naman yung baka. Naghakot na sila guys sa kuan discated guys, diretso na nabaligya. To si Kintoy nagtabang ni Rere, si Bintoy, si Koreana ug si Mimi to anong uban-uban pod. Wala pa na niud to ang mga kuan trabahante. Minutes na nagos ya. Balik sa Koreana guys. Mga daw siya video. Paingon na din yung mga puway guys. Doon na ready na ilang pagkaon. Lamit-lamit siya guys. Kaya lang kanon. Huwag na kuwaya ang lumag. Naglungal-lungodaan si Riri kanina. Kaya lang sundan. Hawak na damit. Ulo na beres lagkaon. Panyod to na nasulat na. Ang baso. Patoy-toy! Patoy-toy-toy! Panyod to na na sila guys. O kabila na ah. Nay, ano na oh. Nay, inunan.
Guys, manguha ta og sili. Ano ang pinagbalanghoy guys. Lami ni siya nga sili. Okay. Halang kaayo. Bisaya. Ano ang pinagbalanghoy. Pwede mo siya baliin. Sarap sa manok. Mudlot ram na siya guys. Agaga. Ano ito na? Buwangan ni nga sili pod. Wala hinog guys. Teka lang ko no, Chinese malunggay. Yan nga ang kawatan guys. Magtungtong sa bato. Mahigit ng kawatan at kailin-ilin ko asag agi. Di man sa agi na ng bintana kaya naman ay sira. Isa kagis bintana. Ito siya nag-agi sa kuan, tikod. Kuha tag 5 sipir ito guys. Tapos sili. Ay, may bunga. Ilang 5 sipir. Ay, naadi ay. May bunga guys, pero gusto mo yun. Di ba da? Di ba ito ako hit? Kuha na tagtakong guys. Kaya kong isang load. Kaya natin sa kabuk oh. Nasa kabuk. Murang na sa ubos. Habog kayo. Di mabawag na itong punuan. Kaya habog man. Ang sanga. Di mabawag ng sanga guys. Wala kayo bunga sa ubos. Tos taas man. Mimios ling-ling sugon liling to palit sa cook. Og kape. Og sentral. Ang gibaklo. Tungin ko lang may snack sa lang dito. Tagbalanghoy guys. Guys, naluto na tong balanghoy sa mga unta. Muna among pamahaw panyud to panihapon sa una guys. Ayahin na lang mga bata karon kay dili maka kuan sila anig pamahaw panyud to panihapon. Ang snack na pud na sila. Abraham mo! Kami mga uni. Wala na ko na. Kaantag balanghoy. Kana sila nga gisugo tanawa, sila kamalit lipap. Ang kape kulangan. Ingon ko inom siya na. Di mo ro. Mana sukle?
Singkura Kuya Jeez. Sulod. Abaha. Kape na begini guys. Awa ipadalang motor. Isa man siya mag-drive. La, wait! Ala, kay kago man ninyo. Wala ko. Dagan ng ka. Koreana, yung kape kay... Kulangan. Unong kabok ipapalit. Ay, pamat naglilipap. 5. Jeez iya. Ay, Jeez iya ko 5. Ano na yung sukli? Kato lang tang tagduos nga lulipat. Tag 2, tag 5 Japon kit. Wala, sukar. Gisugo, pwede mo paglakaw nga wala man. Sugo, may palit ko. Aliling! Nasuyo! Guys, mangoli nami guys. Tangki kami. O, una na milin. Wala pa nakuha ilang lubi guys kay walay driver sa ilang agalon. Ito na tangki. Ito mini kuya guys. Pada. Pauli na po na sila guys. Paingon dito sa ubos. Wala na ako yung dia ma. Wala na ako yung dia. Oh, Halatin na lang daw siya. ligot ay. Ako biyan yung motor. Kanorami guys. Salamat ya. Yes. Mas tatay yun. Nagagas ng tubig yun. Tuloy tatay dito. Aman. Dito man, dili man tagi. Nakatanin ka dito. Dito. Sure ba? Okay. Pagtunan na siyo. Nagagas ng tubig. Balay ka udra balay. Gidala na akong balanghoy nga sobra. Eh, labo kay lang balanghoy guys. Di pa rin nasamo nga palohon. Gahi. Gahi siya maluto. Dugay si Kintoy nakauli. Ada na sa sentro. Dapat. Agudugay minasad minanahatod. Ay nag tugmong pa si Kintoy. Ang batang gid mo man. Nga nadugay mi pag-uli. Pagbaklay raman ng tami na. Inga man si Rilin nga ihatod mo. Hindi. Kuha namin nagbaklay. Kaya naman si kuha ni Kintoy dito la mama. Kaya nagpalit na siya ganina og isda na bulinaw. Nga iyang ipakuha dito ni Abril. Ang sabi? Ang sakit na yung mutiin. Ay, wala man dito na si tatay namin dito. Ay, Ginoo, kunin mo mi. Atong sentro. Artistahin gi kami.